himo ko daan o kuan guys kanang lapit man na sa Tagalog kanang pero kuan siya maghimo na ko daan o lunok kay ang ako magbiko guys kanang lunoko na ni siya sa na may iban nga magngani ra guys na ilunod na dadon bitawag sugar pero ako dili ang dugay kayo mapanos niya ang biko. So mo sa isang lanahan ba da sipiriti mo ning ko lunok mo nimo itapi. Kaya kaning langis mo na sa imong butang ng sugar para may imong bikuhan. So mayani ko guys magandam ko magabi pero nagabuntag sigo na lamang ko maglatik o magdungag sa pilit. Anong dali ra kaadyo kay kinahanglan na size medium makuha na ni siya ma-deliver na sakto lang pamang almusal ba pamahaw hapit na hindi pa nakalutos gawas kay sunog na ito gawas sunod adlaw mahimo na to. Hapit na guys. Diyan na guys, ang pakita guys sa paglatik ko nani guys kay mapupoy pag hunong sa uwan. Sige lagi uwan da rin da. Undang mo kalito bundak ana ba. Check out ko dihan ni Mark Cooper di ay. Sige naglaway ko siya sa humba. So ako maghumba Sir Mark. Sa nang sang himuulog si Charon. Kanang karni ba si Charon sa nimo siya sa nimo sa humbaon. Sa nimo sa timplahan na. So daghang kadyo mo pahumba na dari kay ganahan sila sa humba. Kay yummy jud ang lasa ba. So lamin na kaniyang biko guys nga balik-balikan jud sila. Lamin na si Ma'am Bisminda ganahan dani kay nakatilaw mas Ma'am Bisminda na niyang biko sisis an San Blanton. Sa taot ko ni San Blanton. Himingaw sila sa biko pansit. Salamat kaadyo ninyo tanan guys. Salamat pud kaadyo ni Ma'am Bitani sa jud na giubanan ko ni Jadari guys ga. Istorya mi. Guys istorya mi na katawa ko ba kay ang turkad ay kuno kanang dili din na sa Bombay. Nagtuos ni kul kanang turka Bombay na. Murag si Jijin Guaps ang turka kay tasog ilong. Salamat din kadyo Guaps. Salamat sa imong pag-message na. Sige sa voice over na guys. Nasa guys. Katabi si antik na kaayo ka ng nagabalik ya sa iya ba kay yan to nya katong mo sa iya tong gipalit like 6,000 raman pesos. Nya to I think mahaguni. Shout out ko na nagtabi. Sa Google nang ikuan ka door price na Philippines unsa may gyud kanang trending sa Pilipinas kay kanang mahaguni man unsa na dito sa dool sa ila Jijin una ka excuse me una ka na mamanghimo o kay ingana nga mga kanang portahan sa ila kinanglan made to order kay sukdon ba kay kanang ikuan man ko trophy paugon pa mo nang kahoy paugon pa na giubanan ko ni Jadari ga biko. So diyan na mong biog imong paborito. Salamat kaadyo. Ganahan man sila dani mo kuan order kay yummy lagi kuno na magkundiyuban nga kuan mura ra siya nilugaw biko hindi siya magpilit ba. So diyan na guys na luto na
So amo ni sang i-deliver ni Papa Eddie sa di. Di kasi Papa Eddie mo duty. Yeah, guys, kanang naka-deliver ni si Papa Eddie niya. Nagpakuan ni Nikol og si Kwati. Nami si Kwati guys kanang kakao ba. Na ko ipadapin dari usa kay wala ni sang amo. Parang tani ni Mambitani og ni Mambisminda nya kay lajo man. Salamat kay kaso ni Mambitani kay sa pa kaso ko isa kong giubanan og kuam. Ya, tabi nami. Tabi nami kay nakakita man sa sang vlog lagi guys nga turka-turka lagi. Diya kita po siya ka naghimumi og kanang dapugan. Lami kaso guys. Monitor ka nga murag sigbin. Ito guys. Pero makatilaw dyan mo sa ambi ko guys. Dyan mo nga balik-balikan dyan din ni order. Kay kanang mga ni order na guys siguro mga si Joy nila snack murag kada kuan jud mo kuan sa no. Baka na basta na mo post bitaw ko nga magluto og biko. Iya jud na duha ka dyan nakataba. Nga na nakahimo man kog 12 katab guys kanang kapiton ra na nila ron yung panggawas so hatod nila sa eskwela mga bata ganaw man nak ning sinin ag na hinuon kuno ta magluto sudan yung mga unta guys siya tao de ko ni Mark Cooper dihay kanang kay lamian di ko sa sang humba. Ang lami kayo kuan guys, Kwati nga pure jud siya. So na ako dari guys kaya hatod dari sa Aron Beach Resort. Duha ka order. A few moments later. Guys, kaya nang bayad ko sa mong bill sa tubig kay 24 ang Judith ani. So nag-advance na naman ko og bayad. Kaya magbayad pa po ko ron sa tubig. So guys, kaya magtiwas po ron sa amuhang kuan project. Pero bayad sa amin wagi pa big kuan guys. Oh, ano man naman si Biko, naman si Biko dili guys oh. Ato na pud mig bus ko. Lambok lagi ka. Kuya kay, sanida na tayo. Okay, bye. Bye tayo. Lagi ko na grocery guys. Merry Christmas. Christmas na kayo mo. Nice kailangan Christmas tayo. Sali award do naghan kayo mga trophy. Salamat ma'am. Ako na po may bayad dari sa kuan guys. Mga bill. So niyahang bill guys kuan siya. Duha ka buwan. Duha ka buwan kuan. 829. Gibayaran na tanan kanang mga kuan. Di na napalit sa gaysano guys kay kinahanglan man jud na ni siya kani. Nja kani na ini palit na mo gani kay pwede ra man nato ni siya kanang palitan bitog kana. Okay. Oo, dili na i-refill, refill. Maripil ra na nato na. Sala man Refill na. kaya sa blanan. Ngay arong di ta maglisod bag nas plastic ra kay mag plastic makuan man mara jud ni hang na palit guys. Kay na pa man hinumi na nga napalitis ni agi ya. Palit ko birbaran guys kay
Say ganahan mo ko magbahog bitaw og ano. Yang magmerinda mi palagsar pud mi magingani. So yung palit pug kog sabon. Kani kay importante mo kunin namo ni kay mga sabon man na sila guys. So, ang ganahan magud namo nga sabon guys is Bioderm kay bugnaw ka dun is sa lawas. So mura na. Salamat kay kuan guys ka bayad na pud mis mga kinahanglan namo. So mag shout out sa ako gamay guys. Shout out. Palit po ko guys og kuan 25 kilos nga rice. Guys, maadong hapon natong tanan guys kanang wala jud ko makablog-vlog ganiha kay grabe nang bisiya dos pikas guys pag humanag panuroy sa pag humanag og deliver sa mga ni order ba sa Biko. Dito na ko na to sa amo kay laigi pang pa transfer nga kuan. Humot lagi na anak. Giluto. So kuan guys, gikan dai mini papaili kaniya nang gibayad nami sa mga bayaran na namo mga obligasyon kada buwan. Tubig, kuryente og kuan. Ning ang amo ding kuryente murag ni ubos-ubos og 200 ka pin. Ang among tubig kay ang tubig guys kanang dako-dako mo din ni kay na may mga ano mga ngan sa mga kuan ba mga patay. Ja kay apil man ko ana member ko anang kuan guys ba. Ako si Boko mawa ta natay makuha sa busko. Ja mag shout out day ko dali sa mga ning comment sa vlog gabi so comment na magpumuda ni guys kay rawa shout out pud ta kada hapon ko magbasa sa inyo ang kuan ba yung comment. Ja before ko magbasa guys magsalamat ko sa mga ni order nagbiko ja kuwang pa jud siguro magbiko na pud ko mahaman na to mangdap kuan ba amuhang abuhan mahaman na to masiminto na pwede na ta magluto. Shout out ni Ma'am Emeline Kugay. Salamat sa shout out Ate Ruby. Lami kayong pansit amping kanunay watching her in Dubai. So amping dia sa Dubai sis Emeline. Salamat kadto. So atong i-heart na. Asa ni comment lo rimas. Ganahan ko mutan-aw sa imong vlog kay biri kugihan ba imong mga anak butan laban lang sa buhay. Salamat sa imuhang pag-shout out Ruby and family from Negros San Carlos. Asa di San Carlos City? Oh, Negros San Carlos City. Asa napita na? Negros. Diha Dili layo na. Bisaya po di. Oh. Murag occidental man guro ng San Carlos kamo kasi taga San Carlos do. Salamat kadto nimo ma'am. Comment Lorimas sa iyong pagka ngani mo or apelido man siguro di. Shout out po ko diha ni Idin Layuin. Saan Idin Layuin? Lagi Idin Layuin. Luka na lang ang profile. Akong tuplok bitaw. Kay gagmay manggod. Sis ayaw kumpiyansa kay ang wire baya na magpa-inject jud ka og anti-tetanus. Wala na. Mga siguro naglabad niya ang uron kay na tetanus. Bitaw guys. Grabing labarag ang uso ganiha pero niinom ra ko og kanang mipinamik. Kuan pero wa ni labad ni kay daghan kadto ko gibuhat ganiha do guys, daghan kadto gipampulungan ato sa ang amo ba yan ako yung mga ipang transfer bitaw nga tanom mo ako nag-vlog guys. Ara mo pakitunog mao sa tuwang ipang transfer. Salamat kadto sa imuhang kanang pag-concern ma'am. Salamat kadto ma'am. Amping diha ug asa man kadapit. Ma'am Ima Bako. Amping muntanan, God bless. Sa taot ni mo Ma'am Ima, daghang kayong salamat. Ma'am Pili sa Taghap, salamat kadto
Salamat sa pag-shout out kuno. Salamat pud kaadyo sa imong pagtan-aw. Rosit atong i-view ko niya kuan. Rose Castillo. Shout out diha Rose Castillo. Salamat kaadyo. Bin Sabruso watching from Zamboanga. Bin Sabruso kuno watching from Zamboanga City. So shout out ko diha sa mga taga Zamboanga. Mers and family. Salamat kaadyo amping ka diha sa Korea. So aron gipagbasa po gatong mga ning comment lagi guys. Member na Mendoza, salamat kaadyo. Kanang amping diha, Ma'am Edina Cañete, salamat kaadyo. Shout out diha sa Pastranality, salamat kaadyo yung pagtan-aw. Watching your vlog, Ruby. Reply, take care and be safe. Ma'am Bia Punsi. Salamat kaadyo Ma'am Bia Punsi. Hello Papa Edi, sinding hag kuno ni Ma'am Edina Cañete. Ma'am Lourdes Saladin, shout out usog diha. Arigato. Shout out nindot bitaw nang ingana nga lutuan. Kanang amo pa dyan nang buhaton siguro mga sandi kay trabaho na po si Papa Edi nya kaniyang mudto daghan ka miglakaw. Ma'am, shout out Ninya Kabiluna. Shout out diha, salamat kaadyo sa imuhang pag tan-aw. Salamat kaadyo. Sabi niya, lamia sa utan parisan og bulad with mais kanon. Pero lami jud kay mais kanon, pero lang wala may mais dari kay ako ra po imo kuan. Hala, nana si Miss Flowers sa Dumaguete. Taas ka doon siya comment. Shout out diha Miss Flowers. Hi Ma'am Ruby. Sana it's been a while. Wala na ko lantaw-lantaw sa mga videos ni mo. Busy kayo ko sa work. Nice na kayo inyong house ma'am. Purya-buyag. Bliss kayo mo tungod sa imong kakugihan Jud. Ikaw unya abutan nga anak ug bana hinatagon pa Jud ma'am about anang imong natunok or kay pa-inject jud ka kay dapat ma'am panigurado ba rato raman ng tetanus. Asa ni Col? Tukside 200 tetanus 200 plus ra bag ora pud na kapa-inject kay na scratch ko sa iring. Ang mahal ng anti-rabies. God bless ni mo ma'am. Tulog labad bitaw ng ulag. Hindi ko madlo ko sa injik. Na? Sa injik mo noon, madlo. Okay na, nauga naman siya. Uga. Pero ni sakit na yung bato kani. Salamat kaadyo Miss Flowers, ambing diha sa Dumaguete. Nya maro to guys, agahang kuan dari. Kanang i-comment. Diya na may ning message kay naala ko limutan ang wheelchair ugma. Good evening, Bing. Okay ra ug maanan ako. Ihaw ng morning. Salamat. So, mara to guys. Kay shout out tayo po dihan ni Liwana Larissa. Mga taga-Argao ni sila guys. Lantaw ko ni sila og wheel shark. Maghan ko ni sila. Murag gikan ni sila sa ni lugar ilahang gikas gawas man ni sila. Lah, biti lagi tu. Hi, friend. Ano ma? Ang Cellphone. okay ra. So, mara to guys. Salamat ka din tanan guys. Salamat sa Ginoo nga bayad nami sa mga obligasyon kada buwan. Kaning bili sa atuhang kuryente ug tubig. Sa may cellphone di naman mo undang og tubig. So, sa atong pagkugi guys, kanang
makabayad na dyan tag tubig kurinti o kuan guys, basta mag-google lang ta kada adlaw mag kaniha ang nahalin guys ni abot ko naka kuan po ko naka 1,200 mo nakabayad gud ning amuhang kuan ja plus na yung mga gipang tigom-tigom na guys mga halin. Una pa jud koy para pang puhunan pod para kuan niya ugma guys Friday way klase. So simbre kuno dari sa puno kasi mana way klase. So mangita na lang jud ko pamaagi nga makapaninda ko maka kuan ko guys maka panginabuhi ko. So kinahanglan man jud ko mag-save jud og mga kuan guys kay mag-order na lagi pug ano black hinahinay unja tigom na pud tag ngani guys. So nanigom ko ngani guys. So atangi lang po yung challenge ngani guys puhon mag-open ta na. So thank you for watching guys. Amping ug ampo tang tanan guys. I love you all.